asa nabasa nga ang adlaw wala gibalaan sa Dios. Okay. Ikaw na ganiha nagsulti nga ang Biblia dili kinahanglan nga og magbasa ka litra por litra gyud. Nagsulti ganiha. Ha? Diba sa imong hagit gini na kung pamilya kay basahon lang ginako. Matod pa na ginang Isus ang magabasa magsabot. So basahon na ko sa Biblia, kung kaya atong sabton kay mabasa gyud sa Biblia nga ang Domingo wala gibalaan sa Ginoo. Pero kinahanglan natong pagsabot kay mao may gusto sa Biblia, no? Proverbs 4:8, Proverbs 4:8 kinahanglan man pud og pagsabot. Sige be, nabalay be. Oo, paminaw kay makasabot ra gyud ka ani, masabtan ra gyud nimo, ha? Sige. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron pagbalaan niini. Sa 9, sa nung kaadlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Di klaro nga ang sugo sa Ginoo nga ang balaanon mao ang adlaw igpapahulay. Ay ipadayon sa nato sa Dios ha. Apan ang adlaw nga ikapito may usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Ginoo nga imong Dios. So dire, aniya. Ang sugo sa Ginoo nga ang adlaw igpapahulay mao ang balaanon. Sa unom ka adlaw magbuhat sa tanang buluhaton. So niini unom ka adlaw apil ang Domingo niini kay sa usa ka semana naara may 7 ka adlaw. Unya sa usa ka semana sa usa ka semana nga naay 7 ka adlaw ang ikapito maoy gibalaan sa Ginoo. Ang unom adlaw sa trabaho, adlaw sa paminaw. Basta paminaw. Isa ganay dia adlaw sa trabaho, adlaw sa semana. Paminaw. Gusto nimo na semana. Sige, masabi kay matod di ba atong sabot basa sa Biblia nga ang adlaw Domingo wala gibalaan. Wala akong itong. Pero isus klaro. O klaro kayo. O basahon na to ha. Basahon na to kay gusto man nimo nga naay semana. O basahon na to dire sa ay onya na ni kay basta diri lang ko sa challenge lang ko kay murag gyud matintal gyud ko da mutubag sa ato ang debate na. Diha? O ang gisugo sa Ginoo dire hinumduman mo ang adlaw igpapahulay aron pagbalaanon ini. So, ang ikapito nga adlaw mao ang igpapahulay sa Ginoo. So sa ato pa, ang ikapito nga adlaw mao ang igpapahulay sa Ginoo. Og ang inyong libro nagsulti gyud nga kini Sabado. Now, ang sugo sa Ginoo sa bersikulo 9 kay sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong buluhaton. So kay ang sa 7 ka adlaw sa usa ka semana naay 7 ka adlaw. Unya ang usa ka adlaw ang ikapito ka adlaw maoy gibala gisugo sa Ginoo nga balaonon. Paminaw ha, diyan na basa. Ang ikapito nga adlaw maoy balaanon sa atong Ginoo maoy atong balaan gisugo sa Ginoo nga balaanon ang adlaw igpapahulay nga maong ikapito. Ang unom gisugo sa Ginoo nga magbuhat ta sa tanang buluhaton. Unya sa inang unom ka adlaw apil ang Domingo diha kay usa ra man maoy gisugo sa Ginoo nga balaanon ang ikapito. So, mabasa gyud nato nga ang Domingo wala gibalaan sa Ginoo. Instead, gisugo sa Ginoo nga magtrabaho ta. Apil niya na nga Domingo kay uno man ka adlaw. So, magpipili gyud ani Romel. Adjumel. Unsa na adlaw magsugo trabaho? Ha? Kasi nga unsa na adlaw magsugo trabaho? Sige. Wala. Paminaw. Magsugo trabaho. Are paminaw. Sa Exodus 20 trabaho ang giingon dia makatrabaho ka mo sa unong kadlaw atong pangutana. Klaro nga magtrabaho mo sa unong kadlaw. So buot ipasabot nga sa usa ka semana paminaw. Ang buot ipasabot nga ang usa ka nga sa pito ka adlaw unom ka adlaw ang imong pagtrabaho. Unya ang ikapito mao ang adlaw igpapahulay. Unya sumala sa inyong libro sa inyong katekismo, the Convert Catechism of Catholic Doctrine. Ha? Niingon po diha nga ang adlaw igpapahulay mao ang Sabado. Sa ato pa dili kontra ang inyong katekismo nga ang adlaw igpapahulay Sabado. Kay dili man kontra. So sumala pa ang adlaw igpapahulay maoy Sabado sa inyong katekismo. Sumala pa kung atong yung kung kamao kita mo sabot kining unom ka adlaw na apil dinhi ang Domingo. Wa gyud gibalaan sa Ginoo.
So klaro og tatlo na. Asa lagi nga wala gibalaan. So Ang mo kala ba asa lagi ba na wala gibalaan Domingo? ikaw mo deny na lang gyud ka pero klaro na tayo nga mabasa gyud tayo. Asa lagi. Usa na magsabot sa akong gingon nga wa ay nabasa. O di ana lang. Kay para nga haron makaton ka dire basahon nako dire sa mao pud kini nga version sa Biblia mao pud gamiton nako unta sa atong debate pero kay gusto maging naisimana. Oh, naisimana. Oh. Kini na lang dili na lang dai kay dito kini i-reserve sa debate. Kini na lang. Kini na lang inyohang libro akong basahon kay haron nga. Kay haron gyud nga ayaw ipag-iyo panay. Para nga manindot gyud pa, manindot. Oh, dia. Asa naman to libro? Ay kita anda matranta man niya. Ay, hindi kay kadali ko. Excited lang ako, excited. Mag-isbay na nga, magkatuliko na nga, wa ay nabasa. Ang title ni The Faith of Millions. Page 472. Di ang gisulti ha? The third commandment. The third commandment sa kuan siya sa Exodus 20. The third commandment is remember thou keep holy the Sabbath day. Like the first two commandments, this one also concerns our duties to God. Particularly the duty to worship Him on a designated day. The word Sabbath means rest and is Saturday, the seventh day of the week. So referring sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 8. So klaro na. Paminaw. Nga kanang unong kadlaw apil dihang Domingo nga wa gyud gibalaan sa Ginoo. So mag-isday na gyud kaani ba? Asa lagi basa nga gibalaan kasi kay imo gibalaan niya pagtahan ka wala ka basa. Ay, kapila na nako gibalik-balik og pagbasa oy. Ko ang imo ang imo pagdawat na lang sa gibasa kay sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan mong buluhaton. O diya kay sa pito ka adlaw. Simana, paminaw gud. Sa usa ka simana na ay pito ka adlaw. Unya sa pito ka adlaw sa usa ka semana, ang ikapito nga matud pa sa inyong libro mao ang Sabado, ang adlaw paulay mao gisugo sa Ginoo nga balaanon. Sa ato pa ang unom ka adlaw naa diha apil ang Domingo nga gisugo sa Ginoo nga magtrabaho ta. Ang gisugo sa Ginoo magtrabaho dili balaanon. So wa gyud gibalaan sa Ginoo ang adlawng Domingo. So magiging lagi kani. Asa unsang adlaw gyud dapat magsugod og trabaho? Sige. Unsang adlaw gyud ta magsugod og trabaho? Tubag. Pag gusto ka kung unsang adlaw nimo magsugod kag trabaho. Pero kay ajote sa may sa adlaw magsugod. Linggo magsugod. Paminaw. Ang Exodo 20 wa na magsugo kung unsang adlaw ta magsugod og trabaho. Wow, amin. Naraman na nalay. Ako, nakasayod ka nga. Wala na nalagay. Subuday nga usa adlaw mo. Paminaw sa. Ay lagi agree ako sa. Ang Exodo wa magtudlo kung unsa kang adlaw mag-umpisa. Pero hindi masulunod. Paminaw. Pero ang gitudlo sa Ginoo nga ang ikapito nga adlaw sa semana. Matud pa sa inyong libro, ang ikapito nga adlaw sa semana mao ang Sabado. So, buot ipasabot nga ang unom ka adlaw ni ana maunay adlaw sa imong pagtrabaho. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.